and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Ay, lang pagandoy nga mabalik pag yung pagsalig ni mo din. Kaya ka nang pagmagahe ni Mirasol, timaan na nga nadukta na siya sa mga hulhog ni Arturo o ni Lucio. Mau bitaw. Muna akong gikalagutan og maayo, Jo. Sagdi lang din. Wala naman tayo mahimo aron mausap pa si Mirasol. Puhaton lang yun nato kung usay makaayo sa itong plano. Bueno, sige. Paabot mo sa akong signal. Kinapa ko inahuna-una ang paagi. Si Tito Jire. Mo'y katapusan akong baraha. So, may plano ni mo ni Jerry din. Ako sing istoryahon. Kinanglan nga mapugos niya si Mirasol nga magpakasal gyud rin ako. Ya, may mahimo pa ka si Jerry din. Basta. Suwayan lang nako ang niya karon sa akong huna-huna. Unsa man lang nindot imong ibalita nako dindo, ha? Kwan Tito. Na ako'y gusto nga papirmahan ni mo. Uy, unsa man na? Kinay. Ako ning gipaandam sa akong mga abogado Tito. Kay gusto na ko nga kanang iskina sa Villa Casa. Kana diha. Oh. Dunay dakong building diha. Ako nang ihatag nimo. Unsa? Sana. Mo nang ihatag nako din? Kanang Golden Vista nga kondominium? Wali, oy! Oo, Tito. Ako nang ihatag nimo. Personal gyud na nga imo. Ha? Personal gyud nga imong pangan. Mo'y isuwat nga maoy tag-iya na diha. Mamahimong manag-iya niya na. Lalala. Saya la. Limbot kong balibo. Ninduta, oy. Ginoo ko. Tapat. Unsa man? Kay nga no, nabawi na ba ninyo ang Villa Casa? Sa tinuod lang, Tito. Dili ang tibuok Villa Casa mo inailog nila ni Mr. Alvarez. Wa maapil ang Golden Vista. Lakip na ang tulo ka tore nga building nga nalakip niya ng yutaa. Kami gyapon mo ay nakapanag-iya ni ana. Pastilan dindo. Kamaayo gid imong tao. Agay. Nasubrag tik-tik. Kalipay gyud sa akong asawa ng balita. Lakip ng akong mga anak. Mo nga pirmahe ni Tito. Kinaadihan nakasuwat sa testamento ni ana nga sa panahon nga kami ni Mirasol Caslon, automatic mabalhin dayon sa imong pangan ang maong property. Limbaw sana. kong balibo. Di ko makatuoy ni dindo. Kinahanglan nga masultihan din ako sa si Mirasol ini. Kay sigurado gyud malipay gyud sila. Pero Tito, Sama. kana nalang ko'y hangyo ba? Sama. Mahimo unyara nimo sila sultihan kung magpakasal na gyud nako sa Mirasol. Ha? Oh. Wa na'y problema din. Ako nang sundon ang imong gisulti nako. Kana. Pero Tito, sa imong paminaw ka. Sa imong paminaw, ana pagka ko'y esperansa ni Mirasol. Nga nung wa man, dako kay dindo, dako kayo. Dako kayo. Sobra pa sa dakong puruhan. Amahan ko kong Mirasol. Ako'y magbuot sa mabana sa akong anak. Stila no. Maayon ta Tito da. Maayon ta kayo Tito da. Amahan mo ko. Maayon ta nga maggamit na nimo ang imong gahom sa pagkaamahan. Kay gawas nga maimo ang Golden Vista Tito. Hatagar pa niya ikaw milyones nga cash. Kung masiguro yun nga maako na niya ang imong anak. Sana. Pastilan. Awak ko. Mura kong gibayaw sa langit. Sa imong mga gipanulti ni Nulabog, gibayaw sa langit. Apila sa akong panaad nga nasuwat niya ng testamento Tito. Busa, pirmahe dayon ka ng maong kasuwat. Sige na. Mupirma ni ko, anak. O akong isaan ni mo
nga maimog gid si Mirasol sa labing madaling panahon. Pero, Una pa na pero. Pero, na ako'y sugyot ni mo. Unsa. Unsa man na din. Ay, minawa, ingon ini atong buhaton. Para gyud nga, maako si Mirasol. Sige din. Sultihay ko. Kay andam kong musuporta sa mga nindot nimong plano. Ako na ang nasultihan si Mirasol sa tanan ni mong gisulti. Nako, mo na, Tor. Very good, so. Very good. Piti. May kay mo na siya nasultihan. Pero, Tor, nasa gitugon ba? Gusto ko na siyang makisulti ni mo karon dayon. Karon dayon. Nauna. Pero usaha man pagpakigsulti niya nako, nga di man siya makadungog nako. Banga. Ni amag ko, I'm here, Tor, I'm here. Ako rin maminaw ni mo, niya, akong isulti niya. Sige. Adto na to siya, so. Kay gusto sa ko nga magigsulti niya. Kaning, inigabot lang niya, Tor, kay milakaw pa man to. Asa pa man siya? Nag-shopping pa. Kuyog man to silang riming, Tor. Ato man to sila sa simbahan. Nimba. Pero balik na to dayon siya. Balik na dayon. O di mo siya uban niya to? Sa ko day. Sige lang, sulti na siya, ha, so. Nga kinahanglan ba nga muuban kanila bisag asa sila paingon. Kaya mga babae ba taon na sila siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Sige, Tor. Ako sa lang ingnon si Mirasol. Peace. Unsay PS? Pero siyo. Iskutan na tos dindo ba? Kay nga naman dahi, Tor, ha? Ang lingid dara ko nga rin. Gani. To magaling speakers dara ko diri. Action ko kalipat na. Kuan ba? Murag imposible na manggod kaayo nga mausab patong tawhana. Ayaw sultihan na, Tor. Napwede kong kayunan nga mausab siya. Pero unsaon man anabi nga di man siya maminaw na to. Ha? Di man siya muto sa atong gisulti niya bangag sa ilong. Lagi, kay wa pa manggod siya makasinati kung unsa yun ang impyerno, Tor. Mao gani patilawon ka nato na siya og kastigo nga sama sa impyerno aron may mata bangag sa ilong. Saan man na to siya? Ay mamayog siya mo'y atong kidnapon. Para di na madayon ang iyang mga daotang plano. Unya, ato na siyang dadon sa mingaw nga dapit ug adto na to hatagan og leksyon. Bangag sa ilong. Unya, kining, usawa mo na to siya sa paghatag og leksyon, Tor. Ha? Ay noong sunggo. Atong kastiguhon. Ato siyang pantuson sama sa pag-antos sa impyerno. Ang buot ni mong ipasabot. Ato siyang latoson, painitan, kanang mag-antos yun sa mayo. Di na to siya pagkanon. Di na to paimnon. Kanang makasinate yun niya, masinate yun niya ang kapait. Murag kuyaw na, Tor, na. Nga nung kuyaw man. Nga mao man ay angay buhaton na to niya kaysa iyang maunhan og kidap si Mirasol, di ba? Mga sa ilong. Murag lisod sa na may tabo, Tor. Nga lisod man nga ni amang ko. Bangag sa ilong. Ay, ilkiki kang dako. Hindi mo dito. Madoklada ng agmaloy. Ay, naalagi Ay, ka. galudoy. Unya kay kalag naman ka. May ugni pa ka uban ako, nga buhi pa. Sama ka ni adto kay dako kay kag batabang na to. Kung ato mangugaling kidnapos din do. Mas pabor hinoon na to siyo. Kay di ko nila makita. Unya, makadiktar ko nimo kung unsay may buhaton. Unsa man gusto ka nga sugdan din na to. Para matagam ning tawhana. Unsa man siyo, bangag sa ilong. Come on! Nangaon na mo. Nangaon na may sa gawas, Nay. Nabaya ko gibili ninyong sudaan. Karon na lang ang gabiin na mo kanon, Nay. Nay, hay mas tatay. Naas-taas ay. Wa sa puta, Nay. Ay na, ambot lang anang tawhana eh. Kaya pirmi man na siyang saputon kung kami mag-istorya. Mo nang maglikay na lang yung kugtubay niya kay mahimong lalis ang among istorya. Pulos na lang na siya bagot-bot. Sigig bagot-bot. Sabto na lang ginanatos tatay, uy. Kay mo naman ginayang kinaiyakod. Law man ang akong pagsabot ni tatay, pero sahay lang ba? Di ko kaagwanta, uy, kay masubraan. Mas maayo nga maglikay na lang sad mo nga mutubay niya.
Aron di mahimong away ang inyong istorya. Tabang. Uy, Uy, lang! Si tatay man ron! naunsa man ron siya. Oh, ginoo ko! Si tatay! Tay! Naunsa lang wala kayo, oy! Ngano ka, Jerry, ha? Tabang. Di ko ka ginawa. Ming, dali, Ming! Ato natin si tatay sa ospital! Oy, hala! Hala! Ay, Brad, Jerry! Syo! Tabang syo! Asawa na to sa tatay! Bibi, ako yung alsana niya. Ayaw ko kalsa. Alsahon, tika Brad. Kay, naglisod kay lakaw. Yun na. Aray ka sakit sa kulyo. Nabutal-tal ko. Ayaw na lang na siyang asaha syo! Guruya na lang na siya! Sorry Brad, dali. Guruyon lang ka na mo. Imong kamot, babe. Ayan! Oh, kumusta si Tito Jerry? Diin ka nahibaw sa nahitabo ni tatay. Kung nagpahibaw na ko, Mer. Kinsa? Mer, hindi na kinahanglan nga may bago ka kung kinsay nagsulti na ko. Ang importante mo nga, ang kinabuhi ni Tito Jerry. Napasi sa emergency room. Gitabang sa mga doktor. Ay, pastilan na. Hinautong nga, walang untay daw tang mahitabo niya. Mirasol, Nay, ang inyong amahan, ayaw ka bala ka, Nay. Giyati man na sis mga doktor. hain man si Riming. Nasa pharmacy, Nay. Naigipalit para sa pasiunang tambal ni tatay. Tita, kung sa may inyong problema, ay kabala ka, ni ako. Andam kay kung mutabang ninyo. Okay na, Mitindo. Dagang salamat na lang sa imong offer na mo. Maayo ang tagwala daw tang nahitabo ni Jerry. Nay, kalma lang. Maayo na lagi ito sa tatay. Oh, hay naman sila si Mirasol. Tuwa sa emergency room, Tor. Ibalhin naman kuno si Jerry. Ibalhin na sa private room. Oh, paminaw siya ha. Kini unsa man, Tor? Panid iyong mais Jerry. Kay nagtuo ko nga drama raning kalit niyang pagkasakit karon. Drama? Wa ka makabantay nga si Dindo dali kayong nakaanhi dinhi nga way nagpahibaw niya. Bangag sa ilong. Oo, bitaw. Murag nag-una pa na siya namo din sa ospital. Ngunay katingad-an kaayo. Nagtuo ko nga sinabutan ra nila ni Dindo. Bangag sa ilong. Unsa makadaining iyang gimmick ron, Tor? Nga nagpasakit-sakit man siya. Ha? Inilisa. Nagpasiksik. Nagpasiksik. Siyo, panidaan lang una na to. Ha? Panidaan. Basta kay dako gyud ang akong pagduda. Nga kana kabo ang ranin nilang duha. Aron do na sila'y himuon nga drama ni Mirasol. Bangag sa ilong. Come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!